Non sa ka kanang non sa ka Marilo. Dali Marilo. Sa tanawa sige dali how gid pagka dyslexia ang kanang iyang kuan oo. Ang kanang iyang kanang sapaw gipaibabuan niya. Mo na iuso ron guys. Kanang kang Marilo ng uso. So, nagpaabot ko sa gawas kay nga no, wa pa man na siya naabot. So, na ako na siya gihuwat nga package. Tanawa oh, nakita siya. La, gwapo mo lagi na. Kuan ikay ko na ikay buhat ana. Tuma na siya. Buhaton ani mo imo So, man. mapabuhat. Imo na Yatag sa imo. na iya na po kong titagaan guys. Amawa lagi na tanan na po ko ano, ako na po ipadrawingon. Hindi na si Diay. Drawing ka pa ko ana ikaw make Ako do it nga. your own, paint it your own. Ako yung mapringon mo. Maig na na si Kuan. Dili na Hello Kitty. Saan naman na? Maig Hello. na si kanang isa. Nga, isa ka ere. Sa iring nimo. Ang iring nimo. Tanawa, cute pag yung kayo. Kasi may mong tagaan na. Oh, maswerte. Ano Tanawa ragunin nangumpra man ni siya unsa na yang gipangumpra na. Tara ang maswertean ko no. Ang lucky one. Oh, na ako ani nakakuha ko Usaha ani. mo po ni. Ko ani siya kanang drawing po lagi na drawing oh po. ana ibutang na nimo sa kanang refrigerator marker nya na kay ko anon. Ah. Daghan makakuha lagi ta sa sa 5 below daghan na kaguan collection daghan na collection mapuno ra gyud nang iyang kana man iyang giplanuhan o kana iyaha man na. Apit ka na, kasama Shit. ko na project na Oh, to. mao na iya project kani iyaha katong kang lutos likod. Nya kani iyaha guys, mao na iyang project, mao na iyang Hello Kitty nga kuan nga collection. Kana siya mao na Hello Kitty collection niya kanang iyang shade nga kuan. So, na mao na iyang project sa summer ko no, mao kuno na ibuhaton niya. Ipapalit yung isa og talino kinahapdan ko. Gahapon ako niya gipsugo. Iwan ako gito gahapon. Oh, dali mo kay siga-siga kung matag hinuwat nimo sa dali. Manang kuan. Mao ni guys si kuan si dyslexia ingon pa siya. Okay, ay nana din ni siya nga mag speaking English din ni siya karon. So atangi si Marilo nga speaking English kuno siya kay nitawag ko niya ganina nahibong kong ingkag. Instead maingon ni siyang hilo ingon bitaw na. Yes. No. Kay naa din siya plano nga mag speaking English kuno siya karon. Kana ikuan na madam. Oh, sige. Na, kitagaan na po ko project o mao kana rin ako na po kuning kuan salamat. Na po ko grasya o gikan niya. Daro niya. Katong karong relo iyang gihatag. O sa mo tong imong relo? Na sit baya sa akong bana. Oh, na, right time naman ni. Good. So ipasit na ni Lu. Imo kaingon ko nga tracker ramay na adini dili man ang ako siya ang bebe. Gasit na. So right time na. Oh sige. Sige kay naabot na siya. Kita hino. naabot na siya. So so kanang unsay nga nana see you in my next video. So magkuan ka pangita dito. Dili apa? Kuan dito. Magkita. Oh, green. Okay. Purple or na doa. Oh. Okay. Mao na ato isulob. Okay, so match ka. So ay sa guys kigihubuan. Mao na ni amon sumpa unya magtu. Nag-video ka? Video live dili. Uy, makakita kita ra. Wapa na ko gikuan na sa ato pagali ng kabuang akong kuan. So mao ni ang chika ni na gikan ni siya na nangumpra niya magbuhat ko og kuan ron. Giing nante ka nga ayaw 2% gikuha baliktad gid. Tanawa guys.
ayaw ha, pagbantay, ayaw na palitag 2%. Oh. Baliktad, gid klaro! 2% ka mag 1% o 2%. Mao na lang dyslexia man ninduta ng lusugoon lagi Ginoo ko. Sa sunod ako niyan. ako na niingon ko naam jud lagi ni maduklan. mao na guys hanggang kaning ako ang dyslexia proud na dyslexia friend. Dali ing na dayon ing na proud dyslexia friend ni si Mabinat Malusog Group. Alright, mga pangga, kaabagi ang amo ang mga kabuang dito sa Mabinat Malusog Group. Some of it's gonna be in Cantayo Bet. Okay? So, see you soon. Ang imong pan, ang imo ang